patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Pito ka mga tao lakip ang duha ka barangay kagawad nga nakilamay sa ilang minatay ang nangamatay usab. Human gidaros o sa katrak nga dunay kargang bulldozer sa saan Misamis Oriental. Ani ang report. Patay ang pito ka mga tao nga mitambong og lamay sa Zone 2 Aplaya Hasaan Misamis Oriental. Human na apil pagkadaro ang mga biktima sa usa ka trailer truck nga adunay dalang bulldozer. Ang mga biktima gila nga sila Barangay Kagawad Limuel Idorot, 33 anyos, Barangay Kagawad Wilfredo Capilador Jr., 32 anyos, Sirek Hadumas, 53 anyos, Hilardo Montisilio, 65 anyos, Jome Montisilio, 45 anyos, Justin Pipito, 15 anyos, ug Alberto Laoron, 61 anyos. Laing 5 usab ka tawo ang naangol sa insidente nga ginatambalan karon sa ospital. Dili na usab maitsura ang kapin 20 ka mga sakyanan nga giharos sa maong truck. Sigon sa Hasaan Police, nga nawad-an kuno og kontrol ang driver dihang nakrak ang low bed trailer sa maong truck. Hinungdan nga didto kini mipaingon sa mga tao nga naglamay kilid sa kalsada. Nay portion lang unahan sa gipalmihan, mulan to siya katong na nakrak o nihangad bitaw siya. So, iyang sulti, mo daw kuno to siya hinungdan nga nihangad ang iyang pong sakyanan nga di daw ko niya makontrol. O mo to niabot gidaw kuno siya didto. Timing lang pod nga naay mga tao dinha sa daplin sa kalsada. Aw di anang kalsada gyud. Nay kalit nga giboto nga kusog kayo nako unsa man to motong gigawas ko. Sos pagtan-aw na ako kay mo na din hitabo ang sakyanan og katong mga motor og nay mga tao dire sa kilid nga nakuha nga damage naman. Emosyonal kining si Kent Brian Montisilio, anak sa usa sa mga namatay. Halos dili pa niini madawat sa ingon ana lang kadali napatay ang ilang padre di pamilya. Pag tanaw na ako sa lalom, ang akong mga gagaw kong lolo na dito sa ilalom na ligpit di na akong papa dugay gana ako nakita ngitay pa na ako minuto pila pa ka oras sa iyan ako nakita ang papa. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver sa truck nga si Vincent Ray Abulok, 29 anyos, kinsa gilayong gipailawom sa drug ug alcohol test. Samtang ang helper niini gidala sa ospital human gikulata sa emosyonal nga mga residente. Patong-patong nga kaso ang posibleng atubangon sa truck driver. Atong possible cases nga ma-file ani is reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical or serious physical injuries and damage to property. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Sa Pagadian City, patay ang usa ka tag-iya og kananaan human gipusil atubangan mismo sa iyang asawa ug mga anak. Nagtindog lang atubangan sa kananan nga gipanag-iyahan niini sa Barangay Santa Lucia ang biktimang si Roseller Sumampong Sr., usa ka utility van driver dihang gipusil sa riding in tandem suspects kinsa misibat gilayon human sa krimen. Gikan kuno nag-ayo sa iyang motor ang biktima nga duol lang sa tindahan una pa siya gipusil. Nakahiagom og igo sa ulo ang biktima hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Na-recover sa crime scene ang basyo sa caliber 45 nga pusil. Ginasusi na sa kapulisan ng CCTV dool sa lugar kay blanco pa sila sa motibo sa pagpamusil. Nasaksihan pa sa asawa ni ini ug upat ka anak ang krimen. Gisaysay pa niini ang panghitabo ug nanawagan og hustisya sa pagkamatay sa iyang bana. Ana ra galingkod ko din siya gatindog di adto. Dayon kalit ra magbuto sir wa may kabalo daay nga siya daay gipusil kitsa koy magdaom nga wala wango kabalo na siya sala good. Duha ka motor rider sa Cagayan de Oro City ug General Santos City na disgrasya, usa patay. Ani ang report. Dead on arrival sa ospital ang biktima nga si Manny Gallardo, 38 anyos nga taga Mambatangan, Bukidnon. Human natumba sa gimanihong motor diyang mibangga kuno sa nakaparadang truck sa Cagayan de Oro City. Apan sa pagsuta sa traffic unit sa Cagayan de Oro City Police Office, wala silang nakita nga igo sa maong truck o gasgas kung ugaling nabangga kini una natumba. Palahuman pa sa otoridad ang ilang investigasyon. Ato ila ipa-autopsy para po mahibalaan na to or ma-determine na to ang ihang cause of death. Either head injury or unsa pa na diha or dadto ba sa ihang kasing-kasing or giatake siya sa high blood. Sa General Santos City, kritikal ang motor rider nga si Jobert Aliaga human kini nadasok sa ilalom sa kasugat nga truck sa Barangay Apopong. Sumala sa traffic management sa Gensan, padulong sa Barangay Apopong ang motor diyang mi-overtake sa gisundan ni ining sakyanan. Apan wa niini na matikdan ang kasugat nga truck nga dunay kargang bugas nga padulong sa city proper. Sa kakusog sa padagan sa rider, nadasok kini sa ilalom sa truck. Nasayrang wala kuno'y dalang driver's license ang rider ug giloman ra kuno niini ang dalang motor. Nakaangkon ang rider og samad sa ulo, bali sa kamot ug tiil ug ana sa talandugong kahimtang. Andam bayran sa pribadong kumpanyang tag-iya sa truck ang danyos tungod sa aksidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Taliwala sa pandemya sa COVID-19, adunay misa de Gallo nga mapahigayon sa mga simbahang Katoliko dinhi sa Dakbayan sa Davao sugod karong Disyembre 16. Ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga dili makaapekto ang kasamtangang ginapatuman nga curfew sa syudad sa pagpahigayon og misa de Gallo gawas lamang sa schedule sa Christmas Eve Mass. Sukad niadtong Oktubre, abre kuno ang komunikasyon sa Davao City LGU tali sa simbahang Katoliko, ilabi na sa mga pulisa nga ginapatuman sa syudad. Sumala pa nga niadtong alas 5 pa sa kadlawon kutob ang curfew. Daan nang midesider ang Archdiocese of Davao nga magpahigayon og misa de Gallo sa alas 5:30 sa kadlawon. October 15 pa ni siya may NGC and na-change ang ato ang curfew after October 15, so possibly kaning 5:30 AM nila basin na mapasayo pa ni because we are already 9 PM to 4 AM sa curfew. Sigon sa Archdiocese of Davao nga sanglit na pasayo pa ang curfew karon nga kutob alas 4 sa kadlawon. Posibleng mas sayo usab ang misa sa mga Katolikong simbahan. Bugtong maligsan sa curfew ang mga midnight mass sa Christmas ug New Year's Eve apan pwede ra kunong ipahigayon kini sa alas 7 sa gabii. Gipaniguro sa simbahan nga sundon nila ang mga pulisa sa syudad kalabot sa health protocol. Mao gihapon no ang mga protocols kinahanglan gihapon nga sundon nya sumala pa ang ato gyud nga bantayan, of course ang atong social distance, ang ato ang katong tawag ito pusil-pusil sanitation. Alang sa madili katambong sa misa, giawhag sa simbahan ang mga Katoliko nga maminaw o motan-aw sa misa sa TV, radyo o Facebook. Karong panahon nga grabing kalisod ang nasinati bunga sa pandemya, ginuora ang kadang pansatanan. Ingon bitaw ni Pope Francis nga dili gid ta magsalig sa mga butang nga kaniadto, gisaliga nato, no? Kay tawag ni nato nga usa ra gyud ang magpabilin, no? Ang Ginoo ra gyud magpabilin unya nagpahimangno ni nato nga ang mga bililhong butang dili gid mag-usab-usab, no?
Teka lang sa mga manimbahay, mamahimong susihon na lang ang schedule sa Misa de Gallo sa inyuhang tagsa-tagsa ka mga simbahan nga adtuan. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Luyo sa nagkadaghang kaso sa COVID-19 sa General Santos City, tangtango na ang Sunday lockdown ug curfew sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 2 anyos kabatang lalaki nga taga barangay 33D Davao City ang nalakip sa 47 nga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad nitong Lunes. Asymptomatic ang bata. Misaka na sa 6,553 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 4,052 ang recoveries ug 298 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 2 ka empleyado sa LGU ang nalakip sa 18 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 36 anyos nga babaeng taga Balulang ug 43 anyos nga lalaking taga Lapasan. Silang duha na-expose sa nagpositibo na daan sa sakit. Samtang gibalhin na ang curfew hour sa syudad ngadto sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa buntag. Kinisubay sa Executive Order 164 nga gipakanaog ni Mayor Oscar Moreno human nga nagpadayon nagkaubos ang kaso sa COVID-19 sa syudad ug aron matagaan og dugang oras ang mga patigayon sa pag-operate. Anana sa 2,380 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 1,805 ang recoveries ug 105 ang namatay. Sa General Santos City, bisan sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, gitangtang na sa LGU ang Sunday lockdown sugod karong Domingo. Lakip sab sa tangtangon ang curfew atol sa pagsugod sa Misa de Gallo karong December 16 hangtod na sa bagong tuig. Nagsugod ang Sunday lockdown sa syudad niadtong September kung asa bawal ang pagbiyahe gawas lang sa pagsimba. Miabot na sa 1,162 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 956 ang naayo na o 49 ang namatay. Sa Pagadian City, nabalakan ang DOH Region 9 sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Matod sa DOH 9, kinitungod sa dili kaayo masala nga mga taong musulod gikan Iligan City kung asa daghan ang kaso sa COVID-19. Kulang sab kuno ang contact tracing ug isolation facility sa syudad. Hinon ginahimuan na kini og paagi sa Pagadian City LGU. Dunay 708 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga del Sur, 381 ang recoveries ug 19 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Usa ka barangay sa Makilala, Cotabato nakasinati og landslide, nag-inusarang karsada halos dili na maagian. Ingon ani ang sitwasyon sa karsada padulong sa Barangay Luayon. Nadaot kini dihang nahitabo ang landslide sa lugar human sa sunod-sunod nga pag-ulan. Gani sa kahimtang sa karsada bisan motorsiklo maglisod og agi. Gikabalak-an nga posibleng mograbe pa ang sitwasyon sa lugar o giabisuhan ang mga residente nga mag-amping og di na lang una moagi sa gubang dalan labi na kung muulan. Temporaryong gibalhin ang mga residente sa mga evacuation centers. Sumala sa Pag-asa, wala may direkta epekto ang low pressure area nga padulong sa Northern Samar. Apan giawhag ang mga taga Mindanao nga mag-amping sa posibleng pagdaot sa panahon hatod sa localized thunderstorms. Ang localized thunderstorm mo'y makapikto tibok dapit sa Mindanao. Diin karong adlaw aduna paghapoy na sinati mga pagdagom labi na sa hapon or sayo sa gabi inubanan nga adunay kalit patak-patak mga pagulan, pagpanugdog pagpangilat epekto sa maong localized thunderstorms. Arestado ang 5 katawo atol sa bypass operation sa General Santos City. Dakpan si Kent Hinuktan ug 4 pa ka kaubanan niini. Gihimo kunong drug den sa mga suspetsado ang panimalay ni Hinuktan, din dunay nakuhang 2 ka sachet sa gituang shabu nga ana sa 5.9 grams ug nagkantidad og 40,000 pesos ug mga drug paraphernalia. Sa Agusan del Sur, dakpan ang 3 ka gituohang drug pusher atol sa bypass operation. Unang nadakpan si Charlie Pasilang. Nakuha gikan kaniya ang 9 ka sachet sa 12 ka gramo sa suspected shabu nga nagkantidad og halos 36,000 pesos ug ubang drug paraphernalia. Arestado sab si J. Lord Bahada kinsa nakuhaan og 13 ka sachet sa halos 3 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og halos 33,000 pesos. Ug si Alvin Corpus nga naaktuhang namaligya og illegal nga droga. Nakuha gikan kaniya ang 13 ka sachet sa gingong shabu nga walay 1 ka gramo ang gibugaton ug nagkantidad og 6,500 pesos. Sa Cabadbaran City, Agusan del Norte, dakpan si John Lawrence Frias Plaza atol sa bypass operation sa Barangay Soriano. Nakuha gikan sa suspect ang 6 ka sachet sa anaa sa 3.5 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og 41,300 pesos ug 500 pesos nga marked money. Ito ang GMA Regional TV,
One Mindanao. Purok chairman nga gidudahang miyembro sa CPP-NPA patay human kuno misukol sa otoridad. Patay ang purok chairman nga si Ignacio Arevalo alias Tukoy human kuno misukol sa otoridad dihang nagpatuman og search warrant sa balay niini sa barangay Mat-I, Surigao City. Na-recover sa balay sa suspect ang 45 caliber pistol, electrical wires, improvised C4 explosives, switch ug granada. Si Arevalo miyembro kuno sa CPP-NPA Mass Union Organization ubos sa Guerrilla Front 16B. Apan sumala sa anak sa suspect nga si Lasa Arevalo, wala kuno misukol ang amahan kay una na kunong giaresto o gipusasan kini sa kapulisan. Samtang panaog usab ang tropa sa gobyerno, gipabutan kuno sila sa mga armado kung asa milungtad og 15 minutos ang binakbakay. Wala inoy nasamdan sa mga otoridad. Ana sa 29 ka mga individual sa Bukidnon ang gipang dakop sa otoridad tungod kuno sa ginahimong illegal mining activity. Ani ang report. Gipang dakop sa Regional Special Operations Unit 10 ang 29 ka mga individual nga naatlang nagpahigayon og illegal mining activity sa Manlauyan, Zone 6, Gango, Libuna, Bukidnon. Duha ka mga mining sites ang girombo sa otoridad. Sa mong operasyon, usa ka minor de edad ang ilang na-rescue. Pipila sa mga na-recover ang mga gamit sa pagmina sama sa air compressor, mawel, hose, wires, acetylene tank ug uban pa. Walay mapakitang dokumento ang mga dinakpan sa ilang pagmina sa mong lugar. Ngayon kita manginabuhi og ganang maayo pero dili pod maayo nga dito kita manginabuhi sa illegal nga mabinuhatan kay daghan gyud ang magreklamo niyan. Kasong paglapas sa RA 7942 o Philippine Mining Act of 1995 ang atubangon sa mga dinakpan. Samtang ang minor de edad nga na-rescue sa otoridad ang i-turn over sa DSWD Region 10. Di kita maghimo og mga illegal nga mga binuhatan. Kay once nga ma-monitor kita o sa ato ang kapulisan ug uban pod nga mga law enforcement agency, posible kita na madakpan ug duoy kita nung mapayong kita og kaso. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tungod sa pandemya, usa sa labing naapektuhan ng mga negosyo sa Siargao Island humanaundang ang turismo. Apan malaumon ng mga apektadong negosyante nga makabangon karong subling giablihan na ang turismo sa isla. Atong sayro ng dugang detalye niini pinagi sa live report ni Rial Soroche. Live Rial. Yasara na lusno man tungod sa pandemya apan silang tanan malaumon nga mubangon ug mubangon gayud. Dinhi sa sikat nga Cloud9 Beach sa Siargao Island, makita ang gamay negosyo ni Tonton Plaza. Diin naka-display ang mga obra niyang burloloy sama sa handmade anklet, bracelet ug uban pa. Gamay negosyo pero dako ang income niadtong kusog pa ang turismo sa isla. Kay gawas sa mga customer nga turista, gina-export usab niya ang iyang produkto sa laing nasod. Pero pagsulod sa pandemya, kining tanan nahanaw. Kay interesado man ang mga bata sab na cut-on ani nga kuan so offer ko nga. So dakong tabang na. Oo, kay at least naapod tay income ba nga kuan pod ba? Musulod ba sa pangsugod na pod karon sa kuan yung opening. Kay wala may kasiguraduhan kanus mawala ang COVID-19, midiskarte kini pinaagi sa pagmugna ug mga workshop sama sa unsaon pagbuhat og burluloy. By batch ang iyang pagtudlo aron masunod ang social distancing. Kay daghan man ang mibilib sa iyang obra, numero 1 nag-a-attend sa iyang mga workshop, mga batang langyaw nga naa sa Siargao Island na nagdiner. We're having so much fun. You're making a bracelet. How's it? Good. You're enjoying? Dili man ingon ana kadako ang kita kumpara sa kaniyang income. Labing importante kuno karon makasurvive sa pandemya. Padayon gid siguro sir. Padayon. Oo, kay mo balik naman gyapon nin puhon ang kuan, kining turista. So kuan lang diskarte. Diskarte lang gyud. Ang importante karon ang pag-survive lang gyud karon panahon na. Mga kapuso, isa lang si Tonton nga naapektuhan dinhi sa mong pandemya sa Siargao Island. Pero mubawi o mubangon sila kay sumala nila, kaya nila ang pandemya kay sila mubalik gayud sa ilang panginabuhian. Sara.
Real, nakita nato ang sitwasyon din karon no nga apektado gyud ang mga negosyante. Unsa ang tabang karon sa Siargao LGU kalabot ining syempre nag-open ang turismo, syempre mudagsa na pud ang mga tao unsay tabang ani sa gobyerno alang sa kaning mga naapektuhang negosyante. Yes, Sara, doon na may ayuda ang gobyerno sukad patong pagsugod sa pandemya. Pero lagi, kulang gayod. Busa karon sila mismo sa ilang mga kaugalingon naningkamot. Kay gani karon sa unang adlaw, ikaduha na kang adlaw sa pag-abri sa turismo din sa Siargao Island, kamatigda na to nga minus pa gayod ang mga turista nga mianhi. Gani sa pipila ka mga munisipalidad. Tulo ang atong gilibot kaganyang buntag, sama din sa Pilar o diri sa General Luna. Wala pa gikitay makita ang mga turista. Pero sa gihapon, sa katapusan, silang tanan malaumon nga mobangon sila. Sara. Tama ka na, Barog, Siargao. Dagang salamat, Rial Soroche. FM Pass violators o kubang pang-quarantine violation nagkataas sa Davao City. Ano ang report ni Jandy Esteban? Natanggong ning duha ka babae sa checkpoint sa Bunawan sa Davao City human walay napakitang FM Pass nga tumuunta nila nga mamalengke. Kining laing babae wala sab gipalusot human wala nakadala og FM Pass. Iga na itong November 17 up to present na tayo mga 165 na mga violators na natakpan. Mostly, mga wala FM Pass. Ang uban na FM Pass pero hindi pa naka-schedule ang ilang FM Pass. So, pasakaan ito sa kasong kriminal nato sa City Prosecutor's Office. Sukad Marso hangtod sa kasamtangan, miabot na sa kapin 3,000 ang nadakpan tungod walay FM Pass. Dihang gibalik ang pagpatuman sa General Community Quarantine sa syudad sulod sa usa ka semana, 310 ka FM Pass violators dayon ang natala sa Davao City Police Office. Misa ka usab daw ang ihap sa uban pang quarantine violation sama sa social distancing, walay face mask ug uban pa. Pero sa data natin, medyo tumaas po, medyo dumarami yung violators nating nahuli, lalo na sa gabi during curfew times. Giauhag sa otoridad ang parayong pagtuman sa publiko sa minimum health standard aron mapugngan ang pagtaas sa ihap sa COVID-19 cases sa syudad. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Ipasiga na sa Zamboanga City LGU ang ilang Christmas decorations sa City Hall, samtang agaw pansin ang mga Christmas decors sa Matalam, Cotabato ug Pagadian City. Ani ang report. Tungod sa pandemya, virtual ang pagpasiga sa Christmas decoration sa Zamboanga City Hall Martes sa gabi. Kay Pasko ng Pamilyang Pilipino ang tema karong tuiga, ang disenyo naglangkob sa daw atubangan sa usa ka karaang simbahan. Sentro sa disenyo ang Holy Family nga dunay mga medical, security ug barangay frontliners sa kilid. Gibutangan sab og Christmas decors ang Plaza Pershing, parke ug street lights. Mikabat sa 2 million pesos ang pondo alang sa mong Christmas decorations. Hugot sab ang pagbantay sa kapulisan sa palibot sa City Hall aron mapahinumdom kalabot sa social distancing. Sa Barangay Santa Maria, bisan og walay barangay Christmas landmark competition, nagbutang gihapon og Christmas decors ang Santa Maria Barangay Council sa ilang barangay hall. Samtang, miabot sa kapin 3,000 Christmas balls ang gigamit alang sa sobra 6 metros ang gitas-on nga Christmas tree sa gawas sa usa ka balay sa Barangay Tumaga. Sa Matalam, Cotabato, agaw pansin kining unom ka higanteng Christmas tree sa usa ka kumpanya sa kuryente nga ana sa kilid sa highway sa mong lungsod. Ana sa kapin 50,000 kasuga ang naggilak-gilak nga makapahingang hagayod sa mga mangagi, lakip na ang mga Bangsamoro people. Buot kuno sa tagdumala sa kumpanya nga bisan dunay pandemya, makabati gihapon ang katawan ug kalipay nga dala sa Kapaskuhan. Sa Pagadian City, mapalingi sab ang mga mangagi sa FS Pajares Avenue tungod sa colorful streetlight decors lakip kining higanteng bulak nga gilangkuban sa mga Christmas ball, Christmas bell ug parol nga makita sa Center Island sa mong karsada. Ug alang sa mga nindot nga experience, dinhi sa rotonda sa ibabaw nga bahin sa syudad, overlooking ang kaanindot sa mga dekorasyon. Pahimangno sa Pagadian City LGU nga padayong musunod sa health protocols batok COVID-19 sa matag pagbisita sa mga Christmas attraction. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV,
One Mindanao. Karong nagsingabot ang Pasko, presyo sa lechon ug karneng baboy sa Cotabato City misaka na. Samtang palit sa parol sa Zamboanga City nagnihit. Anay report ni Argil Relator. Misaka og 50 pesos ang presyo matag kilo sa karne ug lechong baboy sa North Cotabato Province ug Cotabato City. Gawas ni misaka kuno ang demand sa baboy, labi na karong Disyembre. Nagnihit usab ang supply niini tungod sa epekto sa African swine fever. Gani ang kaniadtong presyo nga 170 hangtod 180 pesos, niabot na sa 220 pesos karong bulana. Bisan ang presyo sa baka kaniadto ana sa 230 pesos, karon ana sa 250 hangtod 270 pesos na. Gilaumang musaka pa ang presyo niini samtang nagkaduol ang Pasko. Sa Zamboanga City, naabtan sa One Mindanao ang parol vendor nga si Mario Makapugay ug ang iyang kauban nga nagbaktas padulong sa Barangay Giwan. Nakaabot kuno sila hangtod sa Barangay Mercedes na dunay 13 kilometros ang gilayon gikan sa town proper aron lang mamaligya og parol. Apan hinay kuno kaayo ang palit kay halos ang ilang magi ang balay, walay mga Christmas decoration ug kung anaa man makaraan ang gipang taod. Sagad kuno sa mga tao, inay parol, pagkaon na lang ang ipalit tungod sa pandemya. 100 hangtod 300 pesos ang ilang presyo sa Christmas lanterns ug 1,500 pesos ang parol nga dunay suga. Nang hinaot gihapon sila nga mahalinan sa mga musunod nga mga adlaw. Obserbahan lang muna kung maglakas siya na patuloy pa rin, pero pag mahina na stop na kami. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. One-stop shop alang sa pagkuha og license to own and possess firearms gipahigayon sa kapulisan sa Rehiyon Gis. Ani ang report. Sa tumong nga mas mapadali ang pagproseso sa pag-renew o pagrehistro sa mga gun owners sa Rehiyon Gis, gilusad sa Regional Civil Security Unit 10 ang one-stop shop Caravan. Kini gipahigayon sa NMPSA Firing Range, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City, hangtod sa duha ka adlaw. Sa unang adlaw, miabot lamang sa 100 ka mga gun owners ang miproseso sa papeles sa ilang armas. Apan alang sa otoridad, ubos kini sanglit moabot sa sobra 22,000 ka mga unrenewed firearms ang anaa sa ilahang listahan. Sanglit sa Cagayan de Oro City pa lamang, moabot na sa 5,000 ang anaa sa listahan. Naghimo mig strategy nga makaduol atong serbisyo ngadto sa mga katawhan para atong mga individual firearms holder dinhi sa Cagayan de Oro ug sa Region 10 nga maka-avail sila ani unya ma-renew nila ang ilang firearms after sa LTOP nila. Sa mong Caravan, kumpleto ang tanang ahensya sa gobyerno nga kinahanglan sa usa ka aplikante. Gani, usa lamang si Attorney Arturo Habines III sa Public Attorney's Office ang proseso sa papeles sa iyahang armas. Mas maayo kay wala mo gud may sufficient time na mo ambak-ambak sa lain ahensya ba. Usa ray parkingan paghuman natanan kumpleto. Sanglit taas pa ang hiyap sa mga unrenewed firearms sa rehiyon, adunay panawagan ng otoridad. Atong imbitaron nga dapit mo dinhi sa kuan sa may NMPC shooting range sa may sitio Nahon Bulwa, Cagayan de Oro City para masikaso nato ang atong LTOP. Pagkahuman sa atong LTOP, ma-renew na to atong firearms para malikay kita sa kaso. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Humanaundang ang turismo sa Siargao Island, malaumon ang mga apektado negosyante nga makabangon gapon sila. Anang report ni Rial Sroche. Sa sobra 8 ka bulang pagkasira sa tourism industry sa Siargao Island, bagsak ang ekonomiya sa isla, diin mga negosyante ang nagrabihan. Ang gibansagang surfing capital of the Philippines nga ginadayo, mapalangyaw o lokal nga turista, kalit na undang. Ang mga panginabuhian nga nagsalig sa mga turista, sama sa mga porter sa pantalan na wad-an og pangwarta. Dako ang epekto sir, kay ngano, kung walay tourism, hinay man ang ekonomiya ng Siargao Island. Ang ginatawag nilang tourism road nga walag tuo ang negosyo, labi na paggabi nga buhi kaayo kaniadto. Karon nimingaw na, maihap na lang sa tudlo ang nangabre. Usahay, wala pa'y customer, pisag mga lokal sa lugar. Ngayon, medyo
Pero pero nabalik-balikan na medyo ngayon lang. Ano yung mga hopes niyo sir? Hope namin na sa few days na balik na naman yung mga tourist kasi pag walang tourist wala mang kita. Kining souvenir shop ni Nino Linaw usa sa mga tindahan sa isla nga subling nangabre sa paglaom nga makabawi gikan sa grabing pagkalugi. So usa ang mga souvenir shop dinhi sa Siargao Island nga naapektuhan gayud sa pandemya. So karon sa pag-abri na sa turismo kagahapon, so hinahinay na sila nga nangandam usab. Sir, pila ka bulan nga napaayod mo nanirado ni? Gikan sa March atong pagsugod yun sa kuan. Straight na mga 6 months man sir or 7. So dako kayong epekto. Dako kay sir, mo saligan ang tourism yun, ang turista nin souvenir. Nalugmok man tungod sa pandemya nga hatod sa COVID-19 apan malaumong makabangon. Sa ako, ika-istorya ko man, dako ako kalipay na naibalik ang tourism kay ag mga kuan diri kibalay mga income diri tanan-tanan na may balik na sa normal. Mayon tag tinuod nga turista maani na pero nya balik na mong kuan source of income, main nga source of income kung ako ang kuan kaning souvenir. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, 23 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadiyang rehon sa nasod, subscribe na. Ug mao gato mga ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo sa matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.